Ano mo, BJ? Ano mo, BJ? Chat ko niya daano eh. Ya. Kung magandi ba karon eh. Paidot na iyo. Oh. Sige, ayan ka. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. May buntag, God bless po. May buntag. Sa may pamati. Ang ubo niya murag ginawa man sige ginawa makulang gani. Mga kulay mo naman pag di ko doot. Murag, Suot ya. kapasa na ang ana, diya ka. Mana iring ba? Nairing? Ubo mo na, kasi iring. Tapos ang pako sakit. Nahinomdom na ko basta mga basta hayop ba. Yan tambal sa tambal sa sakit kay laway sa tuko. Nadi ko no. Abang ngibid. Kaya kasi ako ay laway sa tiki. Ama ba magwang na to. Sige, liso ginawa, ubo. Ya. Wala klima. Na. Nana, pero Gapon wala. Nana, pero di pa jud kuan. Di pagid kay nang. Dili mo katol. Di pag mukaton noon. Sige, sa pagyod. Nang dari ko sakit. Mo gid ako nga nang buwan ko mo sakit ang dari, pako. Di nang ginalikayan mo naman is kanang mabtag kanintura gani kay ubon yuko kanintura yuko na paggabi igid. Takigyan ba? No to, isod kay trabaho kay ubon niya. Takig lisod kayo. Sige, sa pagyod. Mao man noon. O nila yun. Unsa man ang pinaka number 1 nimong gustong maayo yun? Kaning kuan yun, sakit na yung mga kaning sakit ang likod din. Ubo. Sige. Huwag sige. Asa kayo palagi no? Dara sa kuan, sa kada tapi Estrada subdivision. sa Estrada Subdivision. Third door, sikan sa man. At bang isa Central Plain. At man sa Brooklyn. Sa may Gmall lapit. Diya. Sige. Sige, basig na kayo shout out sa inyo mga silingan. Wala pero shoutout na ako sa akong classmate ya. Mga criminologist third year, Eskwelahan. Coreso College. Ayan. Shout out sa asawa. Wala presa. Uyab. Wala po. Kana. Oy, available. Ready to Mingle. mingle. So ayan guys, shout out sa taga Estrada Subdivision. Dool sa Gmall likod ilang balay no. No, so basta dili kay sa may 25 pero basta Estrada dia dapita straight. God bless po sa inyo ala pinas mga suki no. Dia sa may perfect, dagan ko gusto mo sa perfect Central Plain. No, so ayan shout out sa God bless po nasa sa diri atong tabangan. No, nadungog man ninyo iyahan gina mention nga iyang pamatis kalawasan. Basig parehas mo ana ha, kaya ha. Dali ra na, no? So tabangan ito mga ayos, siyempre inabanan sa pagkampus Ginoo. Og siyempre tanang nga muduol sa kuha. Manigamot no? Manigamot ko nga mamaayo mo. Nakutob sa kumahimo kay kahit kay nato ginapamdis kalawasan. Nga ako gani murag ni padung na pagpastilan. Kana bitaw nga tong trabahong in and out ba sulod diri niya. Medyo ni action na pud akong gibate pero sila manigamot ta pud ta makatabang lang gyud ta no ana lang halag grogi na. So sana lang no siyempre sa karon na po nakakita ni nga video. First time ka nakakita ni nga video guys. Please subscribe, i-click lang bell button para updated kasi gina-upload ko tagadlaw. Comment, like, and share guys. Comment na mo guys, no? Kung ano sa mga ingir pamatis kalawasan, basig makatabang ko, no? Yan taga Vigo City ko kay shout out ko sa kuang solid followers sa kuang Facebook page si Eric Hilot ang traditional. Ug sa kong subscribers sa YouTube channel Eric Hilot. Ayan. Siyempre shout out po sa lahat ng mga OFW. Shout out po sa top 3 countries viewers ako guys sa United States, Indonesia, Pilipinas. Maraming salamat. God bless po. Ayan. Uy, nako'y bagong TikTok. Ni-try ko. Ano lang, Eric Hilot lang sa TikTok. Okay? Sige, tanggal ko sa inyo pa. Okay, kulog. Walay habak? Wala pa. Imission siguro si Bonarex pero hilot mong ko. Okay na kana? Anawag mo to si Tuding? Ya, entah di sini. Kayu dah selalu. Sisa. Mau mo na. Uy, kanus apang may mambo.
May duty sila eh. Naman dito. Punta naman kung sa dabrasan kung alaon na to. Mandi ya? Ha? Ito. Ah. Wala na. Sige din ang pangalan. Jorex. Lamay kayo na. Ito ba? Ay, nagabasa kagapon. Atong kuan, Masa habat punas ligo. Hapon gabi. ligo gabi, magabi gyud. Nga naman. Ikaw mo kayo. Yung mong lawas, pasmado na ha. Madara. Pas mo sa kusog na. Kumutuo ka na ha. So. Pas mo sa kusog na. Magot sa dili. Hapon gabi di kita pwede mag. Masa ha. Maningil yun na sa madugay. Ino, dugay pa man maningil. Kaya maningil ito ka ba? Maningil na siya. Mulat lang ta. Gusto na ikaw na maningil. I-subscribe na sa akong channel. Sa YouTube. Ito. Tama. Nabo ko yung itong classmate ako dire, Hihilot ko. Nya. Aside ka, Angelin. Napatoy babae. Katong lalaki, gani si Ito Muslim. Muslim si Fabian. Katong na kuha na kay Tapilok ko itong sa to. Pagkakadado. Hindi ka pwede masaron. Pinag adlaw. Hindi po ka pwede maligo ron. Okay na. Karon ang gugma, wala ligo. Grabe si Paas mo likod eh. Ilami ba no? Benar buka itong martes, wibis. May pulis sa gabi niya. Apa ya? Tuk-tuk. Replace mo na Rex. Oh, jangan nak tengok. Di sini nak kartun itu.
Oh, ito. Grabe. Grabe yung pamati mo ba? Sino? Ang ayun. Ako na mulit mo. Kapit, mas mama. Kuha na gikuha dito. Kapit ang graduate. Tingnan na lang. Naman lang sa voucher gasto. Nagkagdigan. Pag si gatas.
Mag-explain ko sa imo ha. Karon pa man ka nahilot no. Ah. Mag-explain ko sa imo ha, paminawa ko kay importante kini sa kalawasan dili lang para sa imo ha. Apil pug ko, no? Labi na jud sa to ang viewers, no. Kani dire ko papakamasayod, no? Madala-dala ni mo para sa imo mga parente kaila. Kani wa pa kamasahay mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar. Sugar. Uric acid, Ah. sugar ha, lain-lain yun na yun na parehas. Nung nakanando ka nga pangalan na, mo na usa sa duha ka bugat nga ginapamati sa tao, no? So kani uric acid na adre ang sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice, ha? Ana lang kasimpon ha. Kung asang kusog mo to may go po ha. Kung kakamay nom, Wala ko. pamakay sigarilyo. Wala ko. Kapira. Okay. Ito na ito. Eh di ni bungkagon madugay mo bugat ni siya. Dugay pa, Pero mama to pala ko. moabot yun na siya. Yang pinaka kuyaw-kuyaw gyud si Pasayan Alimangan ha. Source sa Yurek. Dire sa uric. Dahil contribution labi na po ng mga isda nga na kaliski sana. So dili nga niya, di mo kaon kay kaon ko na. Mo contribute lang jud siya nasa kahatag ba. Na mataas ang ato ang uric. Kanya osteoarthritis ha. Ano makapasungkot sa tao ini batiguang. Sige tuloy. Ah. Ha? Kurutang? Gusto. Tulog lang para di ka kabantay. Tulog lang, no? Undangan na ng maligo gabi eh. Nangin pa dulo. Di ka mo undang, okay na lagot. Total, dugay pang pwede maningil. Masa okay ka. Bawal Japon. Masa ilawan. Ang basa, buntag rin, ha? Kumain mo lang. Ito hapon gabi bawal. Manay kong luyamang be. Kaliksikan mo kahapon ba?
Hintayam. Kira? Ulat ng kusog. Ano ito kasi? Wala yung lisog ka ginawa. Sabi yung panood yung likod. Muna yung musira. Isa sa musira sa ginawa. Katong kuto. Sa sabi yung tambal na wala na. Siguro mo kalma siya, no? Sabi na may asong kuto eh. Kabalom lagi ka nagilot ka. Kabalom lagi ka. Oo nga. Paano siya? Ano nga? Ano ka? Ito madaya itong paso ko mo. Tumatak lang. Yes, bata. Hindi sa ginawa. Kuha naman. Namatay, anak. Malaw din mo. Di biyahe. Hindi sa ginawa. Pwede na mapitian ng gamay ba? Para mapitian ng gamay likod na makuha na ba? Abot ang ginawa, no? Sobra ang abot ang ginawa. Sa iyo, di ubra. Ito na, no? Nana ka YouTube bugma. Nana ka sa YouTube bugma. Ako salamat. Basta pusa. Sa isa ka adlaw, 10, 12 ka video, ang mapos, 2, 3. Pati naghada ng video na matanggong na kayo. Kailan yan, ta siya. Ano man dili pwede? Bata pa. Bakawan na. Yan sa naman lang. Ano, balik-balik. Boy pa na. Hindi ka tayo sa mga. Digos na na. Si Manila pa na. Tawag nga, kay Mabama lang. Ay, mabama. Mabama, isip. Mabama daw. Sa Bansalan. Bansalan matanaw, mabama. Ang buto,
kabuna, mabama.